Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Hi my choy, welcome to Quezon Brothers! Ano man? Gege. Are hoy, pamila mo. Magdakpan na may pulis. Nga mag-blindfold. Tanod. Ano, mag-blindfold, no? Ang pulis, mga game sa 90s. Bakit ako'y hago, madakpan ako siya. Kami na do hago hanto magkadagan ang buang. Pero kuha na twist na kayo. Mag-blindfold. Yahoy, Tanod. dapat di mo lapas sa basketball court. Among twist rin kay biskuit. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Pulis. 10 seconds later. Oh, di amalay mo ikaw na hawa ha. Oh, Ay, my gosh, yes! Ako dong! unya ra di maklaro. Unya ra. Gang ayan. Di ba kaduka ganahan. Yatay. Ay, gang. Gang. Ate. Amuson hago. May bataya! Amuson hago age. May bataya! Amuson hago. May bataya! Oh, hago mi duha. Hago age. Madali. Kaya ako hago guys, ako antaya. Ako lang panakpon ya, madakpan di maparihan ako, mahago sad. Okay, mana kanang sana. Pulis na, pulis. Yoy, pakpak ka na. Una sa may break una. Kamu una. Okay. Oy, social distancing. Ina. Ah, may karoy. Okay. Okay. 1, 2, purong line. Ikaw puro sa daan. 1, 2, Dali mo pati 3. Ah, may karoy. Okay. Oy, lisi na ka ba din ako nakita? Makita. Okay. Wala na. Oy, Ina. lagi na pa bagon. Na. Di na kita! Di ba na maklaro ka naman na oh. Lagi maklaro lagi. Laro oy, chabid god. Ayun na. Pila ni Peter, pila ni. Ikaw bangka. Ayo, pati mo ito. Pakpak ha. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Awa mo mag-blindfold doon. Ah, teka sa. Maite. Asa ka, Maite?
Maite! Ginagawa mo. Maite! Asa Maite ba? Kuha na siya, take two. Hoy, dali mo! Pakpak! Ayaw, panikas, bug. Awa pag. Surprise, motherfucker. Bumuligtod kayo, maglayo kayo mo. Ay, tapok. Tapok na tapok. Naman. Tuyo ko, pwede tuyo ka, pader, tuyo ka ba? Ano? Ayaw, salay. Go. Okay, 1, 2, 3, go. Pakpak ba? Layo. Pakpak. Boy. Kung ano ka rin ang uwis, gani yung pagitaon. Managdan, kaya tagnaw. Lato nga lang, hindi mo madugo. Lalo sa di magkamang. Dito, managdan lagi mo. Panggaga mo! Kasana nyo, no? Ha? Oh, Japay game. Last. Lato yun, kainit ako. Soy! Madapli na sintin ba? Siya nga Soy! Uy, dadaan na ni mo diri. Siya may miyari. Bol siyang ganda yung kita, bugo! Ayaw lagi. Sa kadupa ba yun? Okay, mana? Pakpak mo! Mana pa? Siya sa Uy, tao! Oy, pak! Uy, tao! Bahu! Hi Machoy, thanks for watching. Kapoy, kutas kayo. Shout out dahil ni Sapay Limen, Sean Daan, Lance Varga, Vincent Alinar, o si Claire Rama Quizo, kinabatiag na ako sa Quizo. Hi Claire! O si Kon, manikim, si Angkwan, please subscribe sa channel, Provincianong Likil. Shout out di Maritito, shout out di Rodsel, shout out di Mariglen, shout out di Kati. Shout out Anan! Yay! Shout out! Kailang, please subscribe! Yeah!